Sa ilang bayan ng Cebu Province, may mga nabistong iligal na mga aktibidad na isinasagawa kahit nasa ilalim pa ng General Community Quarantine ang lalawigan. Motocross activity at illegal cockfighting o sabong, mahigpit na binabantayan ng otoridad. Si Nico Sereno ng RTV Balitang Bisdak nakatutok. Daling may aksyon ang kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon human makadawat og tip sa motocross nga gihimo sa barangay Pulpugan kaghapon. Pag-abot sa lugar, daghan na ang nagtapok nga may mga motorsiklo. Gibadlong o gipahunong kini sa PNP, dayon gipapauli ang mga partisipante. Wala hinon sila gidakop kay ni kooperar man sa mga otoridad apan gipanglista ang ilang mga pangan. Matod sa barangay, dili otorisado ang kalihukan. Duna untay fiesta sa usa ka purok apan misa lang ang gihimo ug wala gani procession. Wa sa ko kay ba madyo ko karon gidili na jud na rong mga kay naagot taros ka ng COVID ka ng pandemic karon. Gobernadora ipasam jud nga mayor dan mayor nga res mga barangay captain. Isunod ko jud na mga protocols. Wala jud mga small gatherings ana ultimong pista proseso tanan wala jud na dialaw. Si Konsolasyon Mayor Johannes Aligado mipasabot nga wa mag-agi sa iyang opisina ug gidili gyud ang activity. Mupasaka og kaso ang munisipyo. So dili na pwede nato palabyon nga naanay mga tao ang lokal nga pangagamhanan sa Konsolasyon mo file og kaso sa organizer. Samtang sa lungsod sa Tabogon, 53 ka mga tao usab ang gidakop sa kapulisan human malambigit sa sabong ni adtong Sabado. Moabot sa 17 ka mga manok igtatari ug kwartang panugal ang nakumpiskar sa PNP. Ubos pa karon sa GCQ ang tibok probinsya sa Sugbo. Panawagan karon sa mga otoridad sa mga tao mutuman sa tanan nga mga lagda tungod kay alang masab kini sa kaayuhan sa tanan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.